Like a Hellcat. Hello. Sa kaon mo. Natunto mo da blaw nung gabi na ni. Hindi ka pa makadto mo nagtulog na kauway na. Nga mga dagdag pa da karon. Lamok pa ang mga panit dagdag doon sa lamok. Boy. Ha? Ano? Why na? Buta ko narap. Pagkapon pero wala na gampang. Gani. Gani. Ate, sige ning tawag na ning pag ano na boss, ano naman ni mo on mo? Mm. Dayon. Mag-alcohol permission ko nga. Okay, sali ano, ano na yaman? Ano ka naman yun yan? Pero mo ka naman? Duway kaya mo yan natakan magatag sang scar sa imo nga panitaw. Duway gahalong sa pagkud. Gahalong sang panit mo sultiro ka na digay hambalong na nila rekison ka gusto mo. Iangka mo na. Kaya mo ginapahalungan yung mga panit. Ligo ka temprano buwas pagtugtaw mo. Kung mag-inom sambing gatas mo magpamahaw. Vitamins mo. Teka ha, magtuon ha. Mate sa mixtra mo. Tupad ka sa alcohol. Sige na, tulog na to pa. Why na? Alas 11 no? Alas 11 no? Kung ko yun talang ka. Bigay ng oras now. Oh? Oh, te, kita mo. Te, kita mo. Lampas ka na 42 minutes. Kung gusto mo ka pumulon, taka ng balata ang alas 10 na hasta. Sige, labutaw. Sige, sige, labutaw. Birahe, labutaw.
Magwa ka pagadyaw. Ah, ginatulog na to paway na. Nugay na sa salin, no. Ako nga nugay lagaw ha. Namalanta ka. Nugay gid lagaw ya. Ano? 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 Ikaw, tumpo ko gid na pata. Nakat na, tulog na. Nakat na. Bye-bye, I love you. Good night. Kiss ko. Bye-bye. Like a Hellcat.